worship songs and joyful praise. We lift His name for all our days. Families are mended, community strong. Together we sing this victory song. The music uplifts, the spirit draws near. In Shine FM, His presence is clear. In Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM, there's victory. Always the best music to your soul. A melody of heaven making you whole. Through every station, every tune, we shine His light beneath the moon. Shine FM was created to declare that God in heaven is always there. He's the Savior, our guiding star, drawing us closer no matter how far. In Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM, there's victory. So tune in, hear His story, find hope in everlasting glory. Shine FM, where His light leads, victory is ours indeed. To declare that God in heaven is always there. He's the Savior, our guiding star, drawing us closer no matter how far. In Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM, there's victory. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Hi, hello, good evening sa tanan to nga mga kaigsunan, sa tanan to nga mga tigpawinan din sa Shine FM 95.9 ug sa tanan nga Facebook Live. Okay mga kaigsunan, mag-uban-uban na sab kita ini nga kagabion pulong sa Ginoo inyong madunggan ug mabatian og ang mga pagtimbaya nato sa tanan to nga mga viewers diri sa Facebook og saban pa nato nga mga listeners dinhi sa Shine FM 95.9. This is Pastor Kim and this is your favorite Christian radio station 95.9 Shine FM is a non-commercial community Christian radio station. Okay mga kaigsunan ko, mga tiglantaw, mga naglantaw nga nasa inyo nga panimalay og sa tanan to nga mga kaigsunan nga naglantaw sa Facebook. Okay, nya guban minaw man sa radio set pinagi sa frequency nga 95.9 MHz. Okay mga kaigsunan, maayong gabi ug maayong pagpaning hapon. Uban-uban na sab kita mga kaigsunan, don't forget to share sa atong live ini nga maong kagabion. Okay, so butang lang sa inyo nga mga comments mga kaigsunan, and don't forget sa pag-share sa atong live. Og kumustaon tamong tanan ron ha, kamong tanan nga nagsunod, naglantaw. Ayaw kabalaka tanan nga nag-comment diha gikan sa pinakauna hangtod sa pinaka-last. Ato nang ipang-greet mga kaigsunan og kumusta. Ato nang kumustahon tungod kay naghago ba pumog-type ha. Time check is now 6:21 in the evening. Okay, enjoy and stay blessed mga kaigsunan ini nga mao nga adlaw ini nga mao nga gabi.
Tungod kay ang Dios naghatag natong kaligon o kadasig sa tanan nga panahon, sa tanan nga adlaw. Muna don't forget to say thank you. And don't forget mga kaigsunan sa paghimo sa mga maayo nga butang para sa Dios o para sa imong isig katawo. As we go on mga kaigsunan sa atong nga panaguban ini nga kagabhion. Dili gid mahimo nga wala tay mga pag-ampo as we go on, as we continue. Ato gyud niya sugdan kini sa mga pag-ampo kay mao ni ang pinakaimportante nga ngayon atong himunog buhaton mga pinangga diri sa atong nga kinabuhi. So stay tuned mga kaigsunan ha. Stay tuned good tungod kay moadto kita sa mga pag-ampo o niya mga pinangga. Pag humana to prayers, mo ditso dayon ta sa pagbuhat sa mga sunod nga buluhaton. Okay, di ba? Okay, so mga kaigsunan, enjoy and stay blessed ng sa kanunay. Tungod kayong Ginoo maayo kayo sa tanan nga panahon sa tanan nga higayon. Ay mo kabalaka kay i-greet mo ron right after sa atong nga prayers mga pinangga. And don't forget to share ha. Paki-share lang sa atong live ini nga kagabhion. Don't forget to share mga kaigsunan. Kapila ba kabuk inyong na-sharean karon ha? Pag-share gyud mo mga kaigsunan, pag-share gyud. Okay mga kaigsunan, ato ta sa pray. Okay, mag-pray ta mga kaigsunan sa ato nga pagpanayon aron ng Dios manalangin sa tanan to nga gibuhaton o buhaton ini nga kagabhian. Amahan na mga langit nun, salamat kay Lord ini nga mga oras sutak na sa kagabhian. Ikaw nga mong gipasalamatan, gipasidunggan. May kininhawa mi, may kusog, may kaligon nga mong nabati karon. Dalaygon ka Father God ining kagabihan uban sa mga naglantaw, sa mga naminaw sila nga panimalay, sila nga mga radio sets. Thank you Father God nga wala gyud ka nibiya mitalikod sa mga katawhan. Salamat ining kagabihan Lord, i-guide ako akong ngabil, hunahuna, pagbati kasing-kasing. Tanan Lord, nang tanan nimong kahimutan maula may madunggan sa katawhan. Masakit man o madili Lord, basta gikan kini mo, walay problema. Andam kaming mudawat niana. Dalaygon ka Lord sa tanan nga mga gibuhaton, sa tanan mo nga mga kaigsunan nga naa sila nga panimalay, naa sila nga trabaho, bisan asa sila dapita karon sa kalibutan nga maabot ini nga mao nga tingog. Sila imong pagapanalangin. Ano ako masayod Lord, adunay ganto sa sakit ug balatian problema, kapait o adunay nagplanong maghikog o adunay plano Ginoo nga muhimog sa laod o mapasakit siyang isig ka tao o nagplano Ginoo o kalautan sa uban pa nga mga katawhan. Father God, ikaw ang Diyos sa langit na pwede makakontrol sa tanan. Lord, ano na may plano si Satanas pagguba sa nagkadaiya nga mga lugar, barangay, sitio, uban pa Ginoo nga mga nasod. Sa imong pangalan, Lord, dili siya magmalampuson. Ano na mga plano, Lord, ano na mga tao, Ginoo nga plano o kadautan, dili siya magmalampuson. Kinaaka nga Diyos nga pwede mo kontrol sa tanan. Lord, akong gipangayo, gihangyo kanimo ining kagabian. Walay makahimog kadaot, walay makahimog sa laot. Ang tanan, Lord, magpakumbaba, magpaubos diha kanimo. Tanan nga kadugog na minaw, mukalma siya. Magapaminaw siya sa imong mga pulong nga may maghatag. Tagay siya Ginoo, kalipay, kalinaw sa iyang nga kinabuhi. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Sa mong pagpadayon ini nga mao nga live Father God, magahimo kag dako milagro ngadto sa mga naglantaw pati sa mga naminaw. Dalaygon ka amahan sa tanan nga panahon. Ko kining giampo pinagi sa mga anak nga maos Dios Kristo ng luwas ang tanang gasabay. Magaingon. Amen. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Okay mga kaigsunan, oras na to alas 6:25 na sa kagabion og mayo-mayong gabi sa tanang gasunod og naminaw. Paki-greet sa tanan nga na diha. O nya pwede mo request og song mga kaigsunan ha. Inyong mga favorite songs ninyo. Okay, so ato na tagaan o gapagtagan. Maayong gabi ida ni Ronilo Lumaktaw. Maayong gabi Pastor, may gabi diha sa tanan nga mga taga Barangay Guba. O ba na Pastora Jolet, good evening kanyang tanan sa mga naglantaw og naminaw. Happy evening mga kaigsunan. Isam ni Bibi Jane Virano, good evening Pastor Kim watching here in Panigsulang. Okay, sa tanang taga Panigsulang, maayong gabi kaninyo nga tanan. Bless na bless kamo diha nga kamo nagasunod kanunay sa Ginoo. Okay, so salamat yan ni Jorly Semrino. Ayong gabi Pastor, God bless all. Okay, mayong gabi usab ka ni Migsoon and also ni Meraluna Sigara. Mayong gabi Pastor, mayong gabi usab sa tanang mga taga Toledo man siguro ni.
Okay, sa itong mga naglantaw diha. O may gabi usab di Brother Ruel sa Nipa. Nga nadia sa may Tumunoy. Okay, sa mga kaiksunod din sa may Cebu. Good evening. Ni Brother Ruel da, mayong gabi. Og sab ni Frank Gavirano, si Francisco. Okay, may gabi ka nimo igsoon sa mga Birano, sa mga Caluras family. Matod niya, good evening Pastor Kim og sa tanang Caluras family. Ni Rich Ruda, mayong gabi. Okay, mayong gabi isab dia kanimo. Ni isab ni Higania Villeres Delicano Marialene. Good evening Pastor. Good evening Sad. Kanin yung tanan na paki-share sa tong live, and also mayong gabi ni Nin Ross Selva Barillo. Maayong gabi Pastor, greet lang ko sa Silva's family gikan di ay ni Roslyn Silva from Nasungan. Request kog song Imong Gunit. Ato daw yung pangitaw ng Imong Gunit. Atong pangitaon mga kaigsunan og ni anak kato ning paminan hulata ang inyong song request hulat-hulat lang. And also ni Nals Pakulanang amin kay siya. Okay, gikan ni Pastor Charlie Isidro. Good evening Pastor sa tanan nga naglantaw. May gabi kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw ha. Paki-check lang mga kaigsunan og 10 hour ba netong live kay pila na ba ka bulan nga ako ka live mga pinangga. Una-unsa na nagwani wa bay static ni nga to ang audio mga pinangga. Okay, so salamat kayo ni Nars. Maayong gabi. Pastor watching here in Cebu, mga Sudbuanon na. Way uwan-uwan dia. Okay, good evening Pastor Kim watching Calamba City, Laguna. Kinsam ni si Cap Leo. Kalayo aman amo ta magkalamba, dili Calamba di sa kuan ha, dili sa Gihulngan. And may gabi din anak ni Nancy Celebio. Good evening Maninoy. Ako ning inanak mga kaigsunan anak. Asa kayo uban si mong husband. Good evening kaninyo nga tanan nga nagsunod og naminaw ining takna sa kagabihan. Bilangga gigayon nako ni ako mga inanak mga kaigsunan ha. Okay, salamat amping mo anak. Ang Dios magapanalangin sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras. Enjoy your life with God, not enjoy your life with the world. Wag enjoy ka diha sa Ginoo, ayaw pag-enjoy sa kalibutan kay kalibutan biyaan ka ra. Kana bitaw paasa. Palaumon ka ra nga kauban nimo siya, pero inig kataod-taod wala na siya. Manang ay magsalig sa kalibutan, saligi ang Ginoo kay ang yang he promised, I will never leave you nor forsake you. Pero ay pamiya ha. Say mamiya ra ba po kadayon. Okay, enjoy si Alan Torres Oben. Good evening Pastor Kim watching here from Cebu City. And balik ta ni Ronelo. Lumaktaw. Binangga kini soon na dia sa kuan no. Uban ni Pastor Juliet, enjoy kini sila ba. Musta naman hapit na mo na ibibi ha. Kanag yung sadya na pag-ayo. Sa may makasadya, dili na katawa, kanang hilak. Okay, thank you kayo. And sa latanang sa lanta na tala ni Lynn Mary. Good evening, Pastor, watching from Dumaguete City. Ni Glenn B. Bontigaw. Hi, good evening, Pastor Kim. Mo request ko Anjala niya. Ako kanta Ikaw Akong Kusog. Sige, Ikaw Ang Kusog. Atong i-search na yun ha. Ikaw Ang Kusog, dadre ang imong gunit. Og another good evening diyan ni Sister Joy Sir Nagantalaw Ilarcosa. Good evening Pastor, what with your families. Pertin naghanan ni kay families agri plural sa ko ni. God bless you Pastor. Request kog song Angayan. Thank you Pastor Kim. Daghana ra ba ning Angayan dere? Sa dagoy Angayan ani. Kato dagoy Angayan nga latest mga kaigsunan ha. Sige na lamang. Okay, thank you kay Sister Joy. Thank you for watching. Tapos si Kaplio man eh. Okay, manghod ni Pastor Charlie. Okay. Manghod ni Pastor Charlie din eh. Di naman ko nato ni Maylang. Si John 2, si John 1, John 3, John 4. Okay, thank you. God bless ha. God bless kayo. Okay, amping mo da kanunay. Sige, arita diris ha. Request kong kanta Pastor. Ayaw lang ng English ha. Ayaw lang ng English, kaya di na ako ka-live.
Okay, so kana lang mga Bisaya, Tagalog. Agikikan ni GR Saputalo Lohanio. Good evening, Pastor Kim, watching from asa naman to? From Banuwagi, mga taga Banuwagi. Hi, hello, good evening kaninyo nga tanan. Kumusta? Paki-share sa ato nga live mga kaigsunan, kay dinhi sa ato nga pag-live, mga pulong sa Ginoo nga klaro biblikal o tataw kayo nga diin mga kaigsunan muguba sa trabaho sa yawa. Muna mga kaigsunan, ang makita mao'y ebidensya o ang ebidensya naa sa Biblia. Okay, salamat kayo. Walay lain. Okay, so mamina tarog song request. Okay mga kaigsunan, og naamoy mga song request na ikuan lang ipadangat. Gikan ni Cheryl Diniga plus Sir Pastor Kim, maayong gabi, God bless. Likewise, salamat sa itong mga kaigsunan nga daghan kayong nagpaabot sa inyo nga mga messages. Mga pinangga, kumusta? Unta mo, kumusta na ba ang inyong relasyon diha sa Ginoo? Og another nga message gikan ni Sister Mercy Tapalis Carpio from Kansalungon. Salamat kayo sa nga pinangga. Kumusta mo diha mga taga Kansalungon? Nakaanhan na ba yung Kansalungon ha? Salamat kay Sister Mercy. Happy evening diha kanimo. Uban sa tibok nimo nga pamilya. Okay, kaninyong tanan, taga-asa mamong dapita, ka-nurse ko niya ha, si ngalan to ani, ay nalimot ko. Kinibitang magkuan, kini mag-usab-usab silang pangalan. Okay, di na dire tulo ka kanta. Imong gunit, ikaw ang gusto angayan ka og pinitik. O da pailain si Remelin Cristino Denny Pastor, natanawa lagi ni. Kini inyong mga ngalan nga gipang usab, gipang baliktad. Na ako, wag gina ako baliktara. Wala akong tinatago. Lahat ay makikita niyo. Okay. So mga kaigsoon, salamat kayo. O lihog ko play Pastor Holy na English ra bagid na. Ailan ng English. Kay kwanta mabayo. Kana lang Bisaya nga sinibuan no. Okay, salamat kayo sa mga kaigsunan. Maricel Saronhia Higanya, good evening Pastor Kim. Watch here naman noon eh. Ina ko katigong mo ba sa mga pinangga? Wa mo ka live og pilang ka bulan gud. Watching here in Linantoyan, God bless. Okay, so sorry na tag Linantoyan mga kaigsunan ha. Mga pinangga, si Pastor Kim handang ipaglaban kung ano man ang tama. Mubuyag mo tudlo. Balakag ingnong bati, basta mga kaigsunan, base sa Biblia ipaglaban. Bisag kinabuhi pang nakataya mga kaigsunan para lang sa kamatuoran nga nakadetalye sa balaang kasulatan. Kaya walay kapuslanan, nagsimba ta, nag-alagad ta, nagwali tas kamatuoran nga talawan gitandag ko mga kaigsunan. Ang tama himuong mali para lamang pag-preserve sa atoa, dili pwede mga kaigsunan. Okay? So basta mga kaigsunan tama sumala sa Biblia, handa nating ipaglaban. Okay, matinud-anon, no? Sige, matinud-anon. Diyan na, matinud-anon ka. Katawa ni, matinud-anon ka. Dara, sige. Magsugod na tag paminaw niya. Kamu da, station lang mo, pag paminaw, kaya kining matinud-anon, ika 1, 2, 3, ika 5. Sige lang, atuloy yung tunga-tungaon. Okay, enjoy ang Stabless mga kaigsunan with the song entitled Imong Gunit. Listening with Pastor Kim. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Wala ko kabalo nga imo man kong giadto, dili kayot ko katuo nga nung gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa dalan, nawalan mo akong ngalan, gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan. Di ko makabuhi, imong sit
Pastor King on Air. Imong gunit mga kaigsunan, manang mas mayo nga magpagunit kita sa Ginoo aron dili ta makabuhi mga pinanggan. Ang pagpagunit sa Ginoo mga kaigsunan mao nang pagdesisyon sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Kaya kinabuhing dautan mao kay na ang pagbulag, pagbiya sa Ginoo. Bisag kapila pa ka moingon nga naa ka sa Ginoo, pero wala ka nagbuhat sa iyang gusto. Samara, may mo siyang gibiyaan o mo siyang gitalikdan. Bisag mingon kang na ako'y relihiyon, na ako'y pastor, pero wala kagabuhat siyang gusto, pakyas gihapon ang tanan. Muna magkaigsunan ang pag-alagad si Ginoo, dili ni daogon sa istorya. Ayog pag-ingon nga di ko kasimba, di ko ka atog simbahan, di ko ka fellowship tungod kay na ako'y trabaho. Di man ang imong trabaho magkaigsunan, wala na nag-promise, so kinabuhing walay katapusan. Bisag nag-support pa ka og pastor, nag-support pa kag simbahan. Kung ikaw mismo wala nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, sama sa pag-ampo, pagbasa, sama sa pagsimba, sama sa mga buluhaton nga gisugo sa Ginoo nga dili undangon ang balaan nga panagkatigom, pakyas gyapon mga kaigsunan. That is why makita gid sa itong nga kinabuhi nga samtang nagsunod ta diha sa Ginoo, ikaw ning simba, ikaw nagbasa, ikaw nagampo, ikaw nagbuhat sa maayo, naglikay sa mga daotang mga buhat, kay daghang gabaton o gabaton sa giingon nila nga grupo, pero wala magbaton sa kinaiya ni Kristo. Hi Pastor, good evening. Karon pa jud ko naka-follow sa imong live tagsara kay ko maka-load Pastor. Have a blessed night all Pastor, watching here from Sis Revica, Apostol. Salamat kayo. Confirmation from Taytay, Badjan, Cebu. Mo request kog song Goodness of God. Pasensya ni good kay English man good ni. Ang pagkamaayo mo ay sa nawala. Okay, request ko Goodness of God kay ang pagkamaayo sa Ginoo Pastor Y hunong kanato iyang mga alagad. Padung ko sa simbahan namo Pastor mag-practice me song for tomorrow. Okay. So go on lang sa inyong mga buluhaton, siguro ang mga kaigsunan naka-follow mo ni Jesus. Daghang kay mga tao nalipay kay daghan silang followers. Pero ang pangutana, naka-follow ba ka ta ni Jesus? Unsay bot ipasabot kung naka-follow? Unsay mga updated, unsay mga new uploads, automatic mo appear na mga kaigsunan. Mo notify na mo paibalo na nimo nga naa na latest nga mga videos. So makalantaw ka, makakita ka. Mga kaigsunan, nag-follow ba ta ni Jesus? Timan ini. Ang pag-follow ni Jesus, following Jesus requires death to self. Ang pagsunod ni Ginoong Kristo, mga kaigsunan, kung gusto kang musunod ni Ginoong Kristo, requires kini mga kaigsunan og kamatayon sa kaugalingan. If you don't deny your wants, yourself, your dreams in life, you cannot follow Jesus completely. Daghang nag-follow pero half lang yun. Nagsimba, nagpadulong simba, ning adto simbahan, ning hilak, ning amin, ning lingkod, ning offering, pero ang kinabuhi mga kaigsunan sa social media, perteng hugawa. Sige nga TikTok, sige sayaw-sayaw, sige pakita sa dugan, sige pakita sa puso, nagpakita dili maayong nga mga ehemplo. Way naluwas ana. Prangka lang mga kaigsunan ha. Kaya imong basahon Lucas 17:1, makaangin ka sa ubang tao o ikaw nga nakaangin, manubag ka sa Dios. Muna makaigsunan, musulti kita diha kaninyo sa kamatuoran. Ayaw sunda ang sistema sa kalibutan, sunda ang sistema sa Biblia, kamo nay maghatag kanimo og kaluwasan. Ang kalibutan doesn't promise salvation, but only God promise salvation, makaigsunan. Mao kana ang dapat natong sundon sa tanang gasunod og naminaw. Worldly people has no place in heaven. Take note of that. Ayaw sabay sa sistema sa kalibutan, likay ang butang nga naa sa kalibutan nga makaangin nimo sa kasalanan. Sunda ang gisulti sa Biblia kay mao nay magdala nimo sa kinabuhi nga walay katapusan. Remember this. Remember this. Lisod ang pagsunod sa sistema sa Dios.
pero hangtod sa kahangturan ang benepisyo. Sayon sundon ang kalibutan, ma-enjoy ka karon. Imong unod, imong mata, imong dalunggan, tanan. Grabe ang comfort nga ihatag sa kalibutan. But this is temporary. This is temporary, mga kaigsunan. Munang ayaw paning kamuti ang mga temporary nga butang, paning kamuti ang mulungtad nga butang, which is heaven. The only hope mga kaigsunan para sa mga tao is heaven. Tungod kay ang kalibutan doesn't promise sa forever nga kalipay, forever nga enjoyment. Limited lang. May kinutuban lang, pero ang langit mga kaigsunan forever and ever. Napay more. No end ang iyang gihatag. But kinahanglan ka to pass the test. Pasara una ang mga pagsubok mga kaigsunan. Kana ang angay natong paghahimuan. Balakag di ka mag-enjoy sa world. Basta lang ang imong kalag siguro pagbalik ni Jesus madala. Continue tagbasa mga kaigsunan sa mga nakapabot sa mga messages gikan diri ni akong amigo si Brother John Eric. Wow. A blessed evening pastor og sa mga kaubanan. Another nga message nga tong tagaan og pagtagad. Correct na pastor, tinuod. Tinuod ba nga naka-follow basta sa mga sugo ni Kristo. Yes. Naka-follow ta sa mga vlogger mga kaigsunan, pero I don't talk naka-follow ba ta ni Jesus? Pangutana, even one verse lang maglisod. Og dili tanan nga makasulti mahitungod sa Biblia sa pulong sa Ginoo anak o Ginoo. So do not believe mga kaigsunan sa mga taong nagwali nagtudlo o nya dili makita sa kinabuhi ang ilang giwali, peke na nga magwali. Kusog mo wali, kusog mo tudlo, perting brayta, gamit mga kaigsunan og mga gamit atong mga laglom kay nga mga napay Greek, Hebrews, Aramaic, pero gigamit yun ang mga origin nga mga word, origin nga mga libro mga kaigsunan, Old King James, New King James, tanang version gipanggamit mga kaigsunan, pero ang pagpailo wag yun magamit. Muna mga kaigsunan, pertindaghana na muna yung dili tanan nga nagwali nagtudlo iyang sa Ginoo, posible iya lamang ni sa tao para pag-promote nga siya kamao. Pero mga kaigsunan, ang tinuod nga ang nagkinabuhi nga sama ni Kristo bisag dili kayo swito musultis pulong sa Ginoo unya ang kinabuhi perting uyunan na ang pagka mapainumsanon, mapailobon, mapinasayloon adunay submission ngadto sa Dios. Kana mga kaigsunan, okay kayo. Unya dili worldly ang estilo. Kanunay naningkamot sa pagkinabuhi dia sumala sa Biblia. Okay gyud kayo mga kaigsunan. Okay, another nga mga messages atong tagaan og pagtagada. Maayong gabi Pastor Kim, mag-greet ko sa ako nga pinalangga nga banang nga nag-ubra sa Bacolod og sa tanan nga nagsunod sa imong nga live. Maayong gabi watching in Kansalungon. God bless sa tanan nga namina. Sister Maisel Tapales. Itong anak, kumusta mo diha mga anak? Okay, amping mo diha sa kanunay. Salamat kayo sa Ginoo. Ang isab ni Brother Armando Campos, Pastor, maayong gabi. God bless, Pastor. Okay, amin na matod ni Meralona Sigara. And also maayong gabi diya ni Brother Dennis Cabanyo, naglantaw ba ni Day Michelle? O ba ni Dong Denver, ni Dong Max, o ni Dong Daniel, kaninyong nga tanan diha. O sa tanan nga nagapaminaw, nagalantaw, diha mismo sa may Kalabitin. Diha tagagaina mga kaigsunan. Okay, tinuod na Pastor gamay ra gyud ang subay sa sigpit nga dalan karon, tinuod na. Mana makaigsunan kung mag-adto og krusada, maadto og diskuhan, jotay gyud ang sa krusada. Mas daghan gyud ang sa diskuhan, mas daghan gyud ang sa kahilayan, mas daghan gyud ang naa sa suruyanan. Nga naman, kana bitong immediate need, daghang na disgrasya na mga kaigsunan. Dito ko sa Manila kaniadto, natingala ko mga kaigsunan o kung sala na ilang giingon nga short time diha ko mga kaigsunan sa Cubao, diha sa may Araneta Coliseum, diha ko dapita mga kaigsunan gatuyok-tuyok, nisaka ko sa gitawag mga kaigsunan og skywalk or kan ba
Ano ko sa babaw ka kay sakinan man sa ilalom. Dito. Gitagbo kog usa ka tigulang mga kaigsunan, ingon siya. Sir, na short time ato sir. Tagalog man to. Gulang naman iko, wa ko kasabot sa lan to. Siya 300 lang. 300 ko no. Nalibog ko di ko na wala magpakilimos. Siya ko sala man na. Pero Tagalog ha. Na iyang gitudlo tong babae. Inko, okay. Tapos, pagkatato, didool akong babae. Siya, sige na sir, 300 lang. Paghisgot niya kwarto, siya, 100 sa kwarto, sir, 3 hours. Inko, di na ni. Mao, di ay ning Manila, di ay. So, dito ko makaigsunan, mo din ay short time nila. Short nga kalipay. Pero, hangtod sa kangturan, ang imong pagsuffer. So, daghan karon sa short time. Short enjoyment sa kalibutan, enjoy. Pero magkaigsunan, nagpaabot ang linaw nga kalanyo kung maabtan ta nga naa sa short time. Short time mga kaigsunan, amping mo sa short time. Kay daghang nga damage sa nang pamilya, daghang nga damage sa na nga kinabuhi mga kaigsunan. Once again, Pastor Kim, good evening. Request kog song Labod. Thank you. That's Bagtik Sister Joy. Thank you kayo. Okay mga kaigsunan, dili ta maglangan na itong paminahon ang another song ginapaabot. You are now listening with Pastor King. Ang puso ka na ko, kalipay o dalampanan, muabot pa ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan, walang mabot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, kung mangualang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung mangu para sa tanan, ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Pastor King on air. Ikaw ang kusog mga kaigsunan. Siyang kusog diri kanato manang di kita magpaluluya kinay naghatag kanato kusog. Mananggikan kaniadto hangtod karon mga kaigsunan patuloy tayong lumalaban sa katotohanan. Okay, padayon tagbasa mga kaigsunan sa mga messages nga ningabot. Gikan ni Sister Ami Tampos, good evening Pastor Kim og sa tanan nga namina from Carcar City. Muabot pa Gikan ni Sister Meraluna Sigara, Ezekiel 18:32, dili ko'y kalipay ang kamatayon ni bisan kinsa. ka Busa biyain ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo, nagingon ng Ginoong Dios. ka Mga kaigsunan, wala gilaing pirmi nga gidetalye dia sa Biblia. Walay kapuslanan ikaw blessed. Walay kapuslanan na ginalipay ka sa wali sa pastor. Pero imong kinayag batasan, imong kinabuhi maoras gihapon, wala nay kapuslanan. Gausik-usik lang ka sa imong simba.
Nga naman mga kaigsunan, ang tinuod nga naluwas, tinuod nga may kausaban. Og ang tinuod nga may kausaban sa kinabuhi, bisag unsa man ang problema o kalisdanan ng moabot mga kaigsunan, ikaw magpabilin sa pagpasalamat diha sa Ginoo. Wala mga kaigsunan, ayaw pagpapretend that you are Christians. But wala namang pagbabago sa isip, salita, at gawa. Walay silbi mga kaigsunan ang padayon na tug simbahan bisag dumala pag simbahan, pero naa kay taong gikaligut-gutan, gikahiubsan, or naa kay taong gilupigan mga kaigsunan. Dili gyud na magsilbi. That is why mga kaigsunan, usata mo proceed ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Ayoson una nato ang atong mga personal nga mga kinabuhi. Nakapasaylo ba ka sa tao nga naghimo sa ingon? Mo na'y pinaka-importante mga kaigsunan. Ganahan gyud ko ato. Kay moabot ang panahon mga kaigsunan nga mga tao mangita na ug magwali nga muhaom nila nga dili sila maigo, di mabikil ang ilang gusto. Di mabikil ang ilahang mga paborito mga kaigsunan nga kinaiya. Pag mabikil na gani, dito na mga kaigsunan. Muna mga pinangga dinhi watay kahadlok, watay kabalaka. Isulti na to ang kamaturan kaninyong naglantaw og naminaw. Stop doing worldly things. Himuan ninyo ang Facebook, ang Reels, nga diin makapahimaya sa Ginoo. Tungod lang sa aduna ika-content mga kaigsunan, buhato na ang dili mao, mga worldly style na mga kaigsunan. Asa makana sa may madawdaw ni mana mga kaigsunan? Para na kay content, para lang na kay ikasulod mga kaigsunan, para lang na nagilantaw. Usahay mga kaigsunan, mas daghan pa nga to ang sinipat, siniaw nga mga content kaysa content nato nga biblikanhon. Nila pa to mga kaigsunan, mayra og kwan. Mayra makahinomdom kay maghisgot og Ginoo. Pero napayuban gani mga kaigsunan, maulaw mo hisgot og Ginoo. Maulaw mo sulti about God para sa Ginoo sa ilahang content mga kaigsunan kay basig mabash. Basig mo unfollow niya. Mo unfollow niya mga kaigsunan. So mga kaigsunan, ato timanan, walay kapuslanan ang pagsigi natog simba. Sige natog alaga diha sa Ginoo kuno. Pero ang atong kinabuhi mga kaigsunan, wala mainline sa kabubuton sa Ginoo. Wa kani basa-basag Biblia. Daghang kayong mainit ani mga kaigsunan no, daghang Kristohano day basa-basag Biblia. Klaro kayo, bisig ka mong galantaw, honest to goodness, kisay mo angkon diya. Nga makabasarag Biblia ug maghinumdom. Sige be, kisay mo angkon. Makabasarag Biblia ug madomingo or ug makahinumdom. Kay lagi gahuna-una sa eskwela, gahuna-una sa trabaho. Tutian ta mos tinuod mga kaigsunan. Ug wa mo'y basa-basag Biblia. Petim pagkasupaka sa Ginoo. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balad kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi. Unsa may imong ikinabuhi? Unsa may imong pagkinabuhi sa imong kinabuhi Kristohanon? Oh, di ba? Wala mga kaigsunan. Way simba-simba nasamot. So tiyan ta mos tinuod prangka por prangka pa ka istorya. Kung lisod gani maluwas ang nagsigig simba, unsa nakaha ang wa nagsimba? Kung lisod ganing maluwas ang way simba-simba, samot na gyud. Aw kung lisod ganing maluwas ang nagsigig simba, unsa nakaha ang wala magsimba? Sa mga pastor, panginabuhi magod, pamilya magod, niya karon mangutana ko nimo, malangit ka na. Mas importante pa manggod nato mga kaigsunan ang panginabuhi kaysa kinabuhi. Oh, puno ra sa bisyo, kahilayan. Ang kaigsunan sultihan ti kastinod. Pag di ka moundang sa mga vices, tanan nga makahugaw sa atong lawas. Kabalo na mo ana. Na ato'y dili mo tabako pero giusap. Maura ng istoryaha mga kaigsunan. Makahugaw na sa ato nga lawas. Kauban na naman kaigsunan, wala tod mo gamit og droga pero namaligya pod.
Makaangin gihapon na mga kaigsunan. So, prangka pa ka istorya. Dili ko magpapretend. Undangi ang mga butang nga mo hinungdan nga makadaot si mong kinabi. Karon okay pa ka. But later on, di na ko kapaniguro. Usahay mo tawag na beta Ginoo na nay emergency. Usahay maguna-una ta ang Ginoo murag bumbiro. Usahay Ginoo murag ambulance. Ano man, ang ambulance mga kaigsunan mudaga na pag naay pasyente. Naay kwaong pasyente, naay hatod nga pasyente. Usahay mo tawag ta Ginoo pag napiki nagsakit, nagbalatian, nagproblema na. Pero sa panahon nga okay kayong kinabuhi, awarteng haya-haya. Wa gyoy Ginoo. Musulti ta ninyo makaigsunan sa klaro kay talagsara ko maka-live pero munay kingon wa ko maka-live pero adlaw-adlaw makaigsun na ako sa buluhaton sa Ginoo. Mas digdaghan ang atong buluhaton karon mga kaigsunan. Muna salamat sa Ginoo nakabalik ko pag live magsulti diha kaninyo. Kamo bulahan pa mo nga buhi pa. Wala matabuni sa niya, wa matabuni sa linog dito sa Bugo o diha sa Cebu katong kuan diha katong baha o katong dito sa Kanlaon. Pasalamat pasalamat mo gitagaan tag chance sa Ginoo nga makadungog ining kagabihon nga may oras pa ta mga kaigsunan nga makahinulsol og makabiya sa atong kasalanan. Kay ang usa ka tawo nga magsisimba bisag nagwali bisag pastor pa kung nagkinabuhi sa sala dili puluton og langit, puluton og imperno. Way duha-duha, walay kuan makaigsunan, way hapit-hapit, diretso sa imperno, way sangit-sangit. Kay ngano dili tanang pastor malangit. Ang kinsa man ay malangit pastor, ang nagkinabuhi nga sumala sa kabubuton samahan. Ang nagtuman sa kabubuton samahan nga tuas sa langit. Maoro na mga kaigsunan. Muna nga ayaw gid ninyo si Piata nga mubiya ka sa kasalanan. Muhunong ka sa kasalanan ug moingon ka, Lord, pasaylo ako. Nakasala ko sa buhat, sa panglantaw, sa huna-huna, sa pagbati. Isurrender ko ning tanan, Lord, ug moalagad ko nimo nga matinud-anon karon. Mao ni ang akong desisyon. Pangita mog simbahan, pangita mog pastor, nga makita ninyo ang kinabuhi sa pastor nga unang nagsunod sa Ginoo. Dili kwarta tuyo. Ang tuyo imong kalag nga matarong, ma-inline diha sa kabubuton sa Ginoo. Kana mo'y pangita. Ayaw pangitaan ng kining simbahana kay nindot, naka-tiles, naka-aircon, kompletong instrument, perting nindutan ay hayag-hayag na ay aso-aso. Dili na sayop ha, nindot na kunaan na. Pero unahag pangita nga patay sa kaugalingon ang mao nga mga nagdumala o nag-lead sa mga kanta. Di kay ikaw mag-awit mga kaigsunan, ikaw magkanta, ikaw mag-drum, ikaw man o gitar, adtos likod nagtabi. Ang pastor perti ng wali pero ang mga worship leader tuwa adis likod gasilpi, ga-reels, gatabi mga kaigsunan. Ang uban pa na gaparis-paris. Wala mga kaigsunan ang hitabo. Wala mga kaigsunan na ako isulti ninyo ron para walay damage. Ako na isulti mga kaigsunan ha, para ka natong tanan. Kay samtang ang panahon nagadagan, daghan kay nagkagubot sa social media, kining gabanatanay mga kaigsunan, mutudlo ko in neutral. Mutudlo ko sa neutral nga paagi mga kaigsunan. Kay uban mas akatong dapig sa usa, masakitan. Akatopong again sa usa, malipay. Niyang gabanatanay puros Kristohanon. Nakoy tudlo ng mga pinangga. Ako sa basahon eh. Paminaw mo makaigsunan ha para dili mo mag-apil-apil. Para di mo mag-apil-apil mga kaigsunan sa mga ato nakita sa social media. Kay mura po tag-swito kaayo ba? Okay, basa ta. Oy, ang atong pinangga. Adera, Sister Ami tapos tinuod jud Pastor Kim usahay. Himuon na lang himuon og emergency ang Ginoo. Kay sa panahon sa kalisod og balatian usa pa musangpit si Ginoo. Daghan pong tao makaigsunan nagsangpit pero wala magsimba. Sama nang sangpit, umnay pulos sangpit ra sangpit. Dapat nagsangpit ka, nagsimba ka. Nagfellowship ka. Nagampo ka. Nagbasa ka. Nagtinarong ka, gaamping ka. Ay dili lang usama kaigsunan, hanap lain pa.
Gikan ni Sister Janice, amping Sister Janice, kawan si Timok ng pamilya og ni Dudong sa tingalan ni Dudong gamay. Okay, salamat Sister Janice o kaninyong tanan diha nga naglantaw. Okay, tinuod yun na pastor. Okay, gikan ni Remart Carpio, mayong gabi Pastor Kim, watching here in Cansalongon. Gikan ni Ili Pacunla, mayong gabi pastor. Gikan ni Sister Lorna Serdon San Juan, watching from Samal, Davao. ang langit. Lamat kayo sa itong mga kaigsunan. Ako isulti niyo mga kaigsunan. Paminaw, hulatan ninyo ni. Panihapon mo rin ka man nagsulti. Okay, ni Sister Manilin Vidal Calyura Facturan. Maayong gabi sa ni Brother Billy. Kumusta mo diya mga pinaga, mga anak? Kumusta mo diya handa sa may mahayan? Ano nga pinagahayilaw kaninyong tanan diya? Mga naglantaw. Okay, naku isulti niyo mga kaigsunan diya pa. Saan masahan? Okay. Ang langit. Naku isulti niyo mga kaigsunan ba? Kung ang Kay naguol ko mga kaigsunan, mga pinangga sa akong nabasahan. Yang kalabanan dito, gabanatanay, puro mga alagad. Sige noon eh. Ako na ko isulti niya mga kaigsunan ba? Dili ko mo mention o kinsa na, pero at least aware mo. Para di ta, kay nga no mga kaigsunan, wa gyud mo kabalo, wa po ko kabalo, wa sila kabalo, ug unsay tinuod nga kinabuhi sa tao. Di ba mo nag-ayaw pagsulti o conclusion sa butang nga wala pa nimo maklaro ang kinatibukan. Halimbawa, na ako'y nakita nga mangga. Oh, na ako'y nakita ang mangga ha. Muingon ko, kining mangga ha, wala na munga. Ako ning putlon. Adunay usa ka tawo nga naa sa atbang niingon. Ayaw sa pastor. Kay di may bunga aring dapita. Sulaktor pa ka istorya, naay mga butang, naay tao nga ning sultita og katapusan siyang kinabuhi. Pero wala gyud nato mailhi og kinsa siya. Posible ang tao masipyat. Okay? Di ko miingon nga dili masipyat ang tao. Masipyat ta. Pero ato na bang i-conclude mga kaigsunan nga iyang kasipyatan mauna na ang tinuod niyang kinabuhi. Kay timan asa may daghan sa sipyat niya og sa iyang maayo nga nahimo. Nya nganong wa man nato kumintuhi mga kaigsunan ang gahimo diya grabing kasalanan kana manoong nagpakita og kadasig sa pagwali, pagtudlo sa maayong balita. Nakoy sulti mga kaigsunan ani. Tambag raning ko ang mga kaigsunan ha. Tambag raning siya. Og natay mga makita sa social media nga wa ta maoyon. Ayaw na lang mo comment or any reaction mga kaigsunan. Kay ngano wa ka masayod sa tinuod nga istorya o giunsa siya paggamit sa Ginoo. Sa tanan nga kumakita da sa social media mga kaigsunan nga adunay gipangbuhat mayon ko Lord. Kung imo man ni siya nga tao, dili ko mohimog komento, salamat kay mo siyang gigamit. Kay base unya mga kaigsunan, kita mo hidasmagan unya kanang tawha mga kaigsunan nga tong nakita base ba unya og tinuod ng gigamit sa Ginoo. Ikaw na noon mo'y hikasukan sa Ginoo. It's better na lang mga kaigsunan nga magpakahilom ka, pagpasalamat na lang Lord, salamat kay imo ning gigamit. Kung naa man siya kapakyasan, kung naa siya kalapasan, ikaw na ang bahala niya, at least di ka maapil. Kay dili maayo gyud mga kaigsunan kay base unya kini nga tawha kana nga tawha o kinsa man ang nasa social media atong gibanatan ginisulti ta og mga panapos nga pag-istorya. Basig kana mo'y makatabang nato sa umabot nga panahon. Una-una ko niyo maayo pa nga kaigsunan ko. Kay naatay gibasihan, gibasi ta sa Biblia, base pod sa Biblia, ana mga kaigsunan. Kay tungod lagi sa atong swito kay ta nagtuon kay ta mga kaigsunan, pero wa ka masayod. Na posible na ka nakapasakit sa imong isig ka tao. Ha? Muna mga kaigsunan, unsa may makita ninyo sa social media nga nagwali, nagtudlo, nagpadayag, unsa man na diha, palihog, ayaw na lang mo kulo komento. Pagpakahilom na lang mo mga kaigsunan, buhatan ng imuha kay basig, perti na tong panagad anang uban nga nasa social media, kita wa na takatagad sa tong kaugalingon nga sobra pa ta ka makasasala. May mana sila kay siging gawali, siging katudlo, pero kita siging panaway, asay maayo ani. Sila siging wali, siging tudlo og na may sipyat, mora na. Pero kita, siging kasipyat, kay siging panghilabot, siging panaway. Yang atong gisaway mga kaigsunan, naay nahimo, nakitang nanaway, wa gani agi.
So stop doing like that mga kaigsunan. Dili na maayo. Kay wa ta masayod kining tawhana. Kanang bayhana, kanang lakiha. Nga atong gisaway, atong giingnan nga di na mao, di na mao. Pasig mo na makatabang nimo sa maabot nga panahon. Minaw na ako yung mga kaigsunan. So muna mga kaigsunan, ani na lang, ayaw na lang yun. Kay basig kita mo hisumbalikan. So kung sa may atong makita sa social media nga mura kag wala mao yon sa gitudlo sa imong pastor o sumala sa imong nakita kana mga kulto gina, mga false prophet gina, mga false nya mga kaigsunan. Kung makaingon ka nga naay false, be pakit up ko na kog true. Sige lang gaingon nga false, false. Kana napotay true. O di ba? So mga kaigsunan, it's better gyud nga mas maayo ayaw na lang. Kung nasipyat man siya, iya na. Siya'y manubag ana sa Dios. Kay base pag sige na tug komento, kita na noy nasipyat. Ha? Pag sige na tug komento, kita na noy nasipyat. Ani ang sekreto nga maayo. Sama lang ni Pastor Kim mga kaigsunan. Di na lang ko manghilabot nila. Moingon ra ko, Lord, salamat. Kay ni ani silang maisugon nga nagwali. Wala nagwali nga ipadayon ning sugal, wala nagwali nga ipadayon ning bisyo, wala nagwali. Kay sila mga kaigsunan kun imong tanawon, dako silang agi nga daghang tao mabalik diya sa Ginoo. Ang atong himuon nga diin magpakahilom about nila, magpasalamat sa Ginoo nga daghan pang mga tao nga gamiton nga magwagwag sa kamaturan. Timan dili ta parihag estilo sa pagsangyaw sa pagtudlo tungod kay dili ta parihag pastor, di ta parihag ginikanan, di ta pariha sa paggamit sa Ginoo. Ayaw kalimot ani mga kaigsunan. Naa diha mabasa unang Korinto 12 mga kaigsunan palikog post nga diin gitagaan kita sa nagkadaiyang nga gasa pero maorang espiritu ha. Maybe dili pareha sa imong pastor, ha? Maybe dili pareho sa imong pastor ang iyahang katakos. So ayaw sawaya kay dili pareha sa imong pastor. Ayaw kalimot nga dili gyud ta pareha og katakos, pero usara ang naghatag sa maong katakos. Ha? Dili ta pareha og katakos sa pagtrabaho sa pagministeryo na ay gigasahan gigasahan sa mga pagampo sa mga masakiton, pagsultig lahi nga mga pulong og uban pa. Ayaw sawaya ring wala mo sulti. Ayaw sawaya po ring nagsulti. Kay wa ka kasbalo nga diin gigamit na sa Ginoo, gigamit po ni sa Ginoo ang imo lang mga kaigsunan. Magpasalamat nga naay gigamit ang Ginoo. Magpasalamat ka nga naa siya sa buluhaton sa Ginoo, wala sa sabungan, wala sa pistahan, wala sa mga kasalanan, wala gabi, wala gainom. Muna'y dapat mga kaigsunan, di ta manghilabot anang ilahang mga nahitabo diya mga pinangga, kumintuhan, mga mini, unsa pa na diha, nya basihan, patunay pag-ausan og bersikulo mga kaigsunan. Ayan na, si Pastor Kim silent lang mga kaigsunan. Mahal kaayo ta mo. Di ko ganahan mga pinangga nga nabisi na tag kuminto, hala dito. So dahil na sa mga pinangga. Ang atong buhaton mao ni, padayon na ang trabaho nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay sama bitaw suwali ni Pastor Danilo nga siging panaway nga naay gatanom og lube. Hala tanom lube, ha tanaw tana. Og uswag ba na be tanaw. Karon mga kaigsunan, kay ikaw nga siging panaway, siging tanaw ta nagbaka aniba, tanaw tag budrako ba, aguroy kinaka kopras man. Makisa sige mananom na pudla man ta ani. Wala, dako na kay biya. O di man ni Pastor Danilo ga comment mga ni. Tama gyud Pastor. Salamat Pastor Danilo, atong amigo igsoon si pare. Padayon tas bulaton Ginoo, majutay mudaghan, wala na sa daghan, wala na sa jutay, nanas tama. Nga naman mga kaigsunan, as long as nag-follow ka ni Jesus, wala mag-ingon nga kung aduna kay pulo, aduna kay 15, aduna kay eskalibo, sure ball ka sa langit. Ang imo diha nagtumantas kabubuton sa Ginoo, kay siya ray mo padala mga kaigsunan ug mga tao nga para nimo. Una sa tanang kasunod og naminaw,
Ako yun nga gigisay-say diya kaninyo. Magkalma ta, maghilom ta, di ta magpasagad og komento sa mga nagwali diya sa social media kay base ba mga kaigsunan kita mo'y magka-problema o niya. Basig na ray mo na ingon mga kaigsunan, base ba na to sige tang panguminto, sige tang pambirada sa nagwali. Wa na ta kahinomdom, wa na ta kabantay sa ato. Basta tag minsay may gabi ni Brother Gilly Ilyurin. Tinuod jud na pastor. Digi ka ni Sister Maisel. Pastor na ako ipangutana. Nag-live man ni mga kaigsunan. So live gini. Na ay salang ko niya hiwat man ni hiwat. Huwat to ni hiwat. Diri og hining event ba dili na ko i-mention ha. Niya naghiwat man unsa dagoy ni? Niya ang ngalan sa kuan kay Christian. Kung pangutana nakapaymot ba ni si Ginoo? Okay. So about the word nga kana natay mabasa ana nga wrong og tama. Asa wrong og tama, sayop og sakto. Kana bang pag-celebrate mga kaigsunan, depende maguna sa motive. Now ang term, kung ang term mismo mga kaigsunan ang atong basihan, murag sipyat, mura pog dili. Pero sakto gid ini mga kaigsunan, naa na sa Bible. Kana nga word naa na sa Bible mabasa na. Tama. Galing lang ang application sa kalibutan. Pag ingon nga adto ta dito kay naay mauni. Unya atong makita dili mao ang event. Dili mao ang event sa to pa adunay same ang term pero dili mao ang nahitabo. So naay term nga naa sa Bible og insakto kay sila gani 1 week man gani sa una ang ilang kay naa maguna sa Old Testament I think mga Exodus man siguro to Leviticus katong feast of sa kuan ba sa ani unsa pa to nga mga feast so 1 week tong ilang celebration mga kaigsunan mo dagoy ni naghiwat sa ulog di ay depende dili ko maingon nga wrong na depende sa motibo o depende sa event. Pero ang term mga kaigsunan, it might be nga gagamit ana nga term pero gigamit ang event pod is wrong. Tama ang term unta mga kaigsunan pero wrong lang ang event. Kaya tinuod man gid mga kaigsunan kanang naa diha sa Bible na sa Old Testament. Nindot kaayo ang mao nga nahitabo. So kung sa kalibutan, kung gadaig sa Ginoo, correct. Kung gasilibrar, naghiusa, nagsaulog, sa pagdaig sa Ginoo, okay kayo. Pero, makita na to ang kalibutanon nga sistema, wrong kayo. Bisag simpa ang term. Tagbawan na patinig dugan ihatag ko ang tanan sa pagdaig sa imong ngalan Ginoong Jesucristo damanan ka sa tanan kaayo mo ug pag-igugma mo ipasindati mo
Ang awit ninyo nadunggan kalohang kiniog angayan ka. Madaghan kayong mga awit mga kaigsunan nga angayan. Salamat kayo diyan ni Pastor Danilo Sidaso sa ni Sister Janice Cabanyo. Salamat kay mihatag siya nako og kahulugan kay wa man ta ka way kita ka insindi sa mga gipanghambal sa mga Ilonggo balahaw. Di tatanan nga maka-insindi. Sa to sabot man sila lahi po ng sabot. No, so salamat kayo. So dili tanang fiesta mga kaigsunan sayop. Ang fiestas kalibutan muna mga kaigsunan iyan as kalibutan. Pero adunay fiesta diha sa Bible or sa Spanish kanang festival ana mga kaigsunan na. Okay, so salamat kay ni Ranel Sabanal. Maayong gabi, Pastor. Salamat kayo. So ining katapusang mga adlaw mga kaigsunan importante kayo. Undangon na nato ang paghimog dili mao diha sa social media. Kay naitabo mga kaigsunan, nagoy sa advice ninyo para dili maguba ng imuhang morning, di maguba na imong afternoon kanimong nung likay niyo mga kaigsunan ang pag-entertain sa mga negatibo o mga bati ng mga emosyonal kayo sa social media. Unya og naamoy mga problema sa inyong pamilya, sa inyong kagaling ug unsa ba na ba? Ayaw niyo i-post sa social media. Tinalawan man na mga kaigsunan. Ang gingon sa Biblia isugid ba kaniya. Pag naaga ni dili ka ngayan sa tao, na ay nahiubsan sa tao, i-post tayo, i-kuan tayo, inop tayo mga kaigsunan. Mga kaigsunan, dili gina siya. Muna gingon, unprofessional gina nga klasiha nga pagkakristohanon. Kung sa gingon sa Biblia, isugid ngadto kaniya, ayaw sa social media. Kung sa gani malainan siyang isigata, isulti din social media. Kung sa'y problema sa bana, kung sa'y problema sa dito na yun. Wala man kaigsunan, di gid na mao ng buhata. Tungod naman is ka-high-tech? Tungod na ba sa kausaban sa kalibutan? Tungod mo na ba ni karon mga kaigsunan? Muna mga kaigsunan, salamat kayo sa kaalam ng gihatag sa Dios sa matagos sa kanato. Pagpakabugo sa mga butang na walay kapuslanan o pagpakamaalamon sa mga butang nga gihagasa sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw gamita ang imong kaalam para iwagwag ang dili maayo. Gamita ang imong kaalam para iwagwag ang mga butang nga gitudlo sa Ginoo nimo. Ayaw pagpakahungog o pagpakabugo mga kaigsunan. Kaya ano? Gihimo beta si Ginoo nga malamon para pagwagwag sa iyang mga pulong. Muna mga kaigsunan, importante kay ning katapusang mga adlaw magmaalamon ta diha si Ginoo. Sa unsa mang paagi, mabinantayon ta sa mga sitwasyon nga naa sa atong palibot. Unang ayaw na gyud mga kaigsunan ununga og undangan na ang mga butang nga dili maayo sa imong kinabuhi. Ihatag ko ang tanan sa pagdaig sa imong ngalan. Kaning awit ay hatag ko ang tanan. Jesucristo kahanan ka. Kaya nindutan ning awit. Kaayo mo o paghigugma mo kipasinati mo kanako. Anayan ka ug tapos ka sa tanang pagsimba. Siya ang tako sa tanan nga pagsimba. Ihatag ko ang tanan sa pagdaig sa imong ngalan. Ginoong Jesucristo kahanan ka. Kumusta mga kaigsunan? 2026 na ba ya? Ayaw mo January 17. mabok kipasinati mo. Kumusta nga to pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan? Mauro ba gihapon? Wa ba na nga usab? Ug tapos Wa ba na nga usab mga kaigsunan ang atong pag-alagad diha sa Ginoo? Basig uga-uga na jutay. kahanan ka sa tanang Mga kaigsunan, ang pag-alagad sa Ginoo dili na unsa ka kakusog pagsugod, kundi dili unsa ka kamalahot tayon sa pagpadayon sa imong gibarugan
nga kamatuoran. Tinood ba kaigsunan, lisod yod ang pag-alagad sa Ginoo, labi nagmagsubay kas kabubuton sa Dios. Daghan gi magbinata mga kaigsunan. Apan salamat sa Ginoo nga gihamtong ka karon. Salamat sa Dios nga hamtong ka na. Salamat sa Ginoo nga ikaw gitagaan sa Dios ug dugang kalig-on ug kadasig pagpadayon sa unahan. Pinitik. Kalipay ko ibago, pinitik luhat ko, ihalad ko kanimo. Simbahan ka, alahan ka sa tanang panahon, Diyos. Malaan ka, tapos ka sa tanang mga alam. Bayawan ko ang ngalan mo, kalipay ko ibaong mo. Pinitig hindugan ko, ihalad ko kanimo. Jesus, paglaong ka, matinumanon ka, tubulan sa kinabuhi, o Diyos. Pastor Kim on air. Pinitik mga kaigsunan, matahom og manindot nga simbahon ka. Pasensya na ha, kay ning action siya hunong. Ang problema na to ang atong laptop. Kay medyo makaigsun gulang-gulang naman gud eh. Munang ay magkatingala ha, tanang naminaw sa radio set nga muka mohunong, di mo balik ra pud siya after pila ka seconds. Ang atong problema ang atong laptop mga kaigsunan. Medyo kuan na gidugay. Nanadagway ning gungot na ni sa ilalom unsa ba. So tungod sa kagulang na niya. So maayong gabi day sa tanang kasunod og naminaw karon ining oras ug takna sa gabiyon, always ni nakatune in og always ni nga nagulat si Nanay Nining. Og hapit ng birthday ni Nanay, this will be on February 9 man siguro. Basta nalimot ko no. May gabi da Nanay Nining, salamat nga gitagaan ka sa Dios og kusog kalig-on kadasig og kainit sa pagsunod sa buluhaton sa Ginoo. Salamat sa tanang nagsunod og naminaw dinhi sa radio set. Salamat kay Nay, dili ti ka matubag Nay kay matubag ti ka pero di ko kadungog nimo tungod kay walay signal diri sa studio. Nay signal pero wala agad. Okay, salamat kay basa tag mga mensahe. Amin pastor, salamat sa Ginoo sa kaalam nga imo gi-share ni Ili Pakunla. Taga-asa dagoy ni si Ili Pakunla. Okay, gikan ni Jira Mata. Good evening Pastor Kim, watching here in Cebu City. Gikan ni Bimbirth. Good evening Pastor Kim, watching from Bacolod. Gikan ni Christy
Christopher Nunoy Camero. Good evening, Pastor Kim, watching here in Panigsulang. Thank you so much. So mga kaigsunan, tanang gasunod og naminaw diha karon. Halos na magid tanan nga mga tao siguro karon nanay cellphone. Palihog mga kaigsunan, ayaw magpatintal. Kay base ka ng imong cellphone og masipyat ka, maunay mohatod nimo sa impierno. Kay daghang kay karon nay cellphone wa nay basa-basag Biblia. Kining kuha makaison direct to the point, masuko kag badili, mahiubos kag dili, larga. Kung sige kag cellphone wa kay basa-basag Biblia, sige kang ga-up singgalantaw ang mga vlog ug unsa pa diha mga kaigsunan, sultian ti kastinod. The more nga sige kag lantaw ang mga butang nga walay kapuslanan, the more nimong gihatagan og kalisod ang imong kalag. Prangkanay pagkaistorya makaigsunan, way tik-tik, way pugong-pugong, kitalagsar ni makaigsunan, kay wa ta masayod, ugma na pabay kinabuhi. Kung wala ka nakahimo sa gusto sa Ginoo, bisag ning sulti pa ang imong baba, nagtuo ka sa Ginoo, pero ang imong binuhatan layo kaayo sa katuyuan sa Ginoo, pasensya. Unang paningkamot, magbasag Biblia, magampo, magbuhat og matarong. Daghang kayong tan-aw sa cellphone, grabe makaison bisag asa go kumuadto, pirming gatubang og cellphone. Nya alos na beron mga barangay, mga sityos aduna nay wireless fidelity. Ang ilang nabalaan wifi, wireless fidelity na mga kaigsunan. Wifi, i-short lang na mga kaigsunan, bisan asa. Basta gani ang cellphone duha na kakamot ang igunit, kabalo na mo kung sa gibuhat ana. Duha na kakamot, isig katumoy na gunitan. Mga kaigsunan, palihog, mga batanon, lalaki, babae. Ayaw i-consume ang imong kaugalingon sa mga butang nga walay hinungdan. Na-enjoy ka karon, pero wa ka kabalo. Unti-unti nimong gitulod sa impierno ang imong kalag. Ano naman, pastor? Sala din na. Aw. Pangutana ko, nakabasa pa ba kang Biblia? Nakaampo pa ba ka? Nakapamalandong pa ba ka? Nakasimba pa ba ka? Nakabuhat pa ba ka sa buluhaton sa Ginoo? Sige, taglantog mga telenovela, mga Korean movies, o guban pa, makaigsun makalingaw kayo. Mga trending kayo nga mga paghitabo, o guban pa, updated kayo ta, pero di ta updated sa Biblia. Ang atong cellphone daghang naka-install nga mga games, makalingaw, pero why naka-install nga Biblia? Dili malimtan ang cellphone, pero ang Biblia gikalimtan. Unang anan sa simba makaiso magtanga-tanga ra. Magsigirag amin. Pero wa kabalo kanayang giamin. Long insakto pa balag dili. Kay ngano wala magsubaybay sa Biblia. Wala makaiso na kumutudlog klaro kanatong tanan. Tun-i ang Biblia basaha. Diba? Mas malipay ka. Kay bisag biyaan kas kalibutan ang pulong sa Ginoo, dili mo biya kanimo kay ngano man ang tag-iya niya na o ang punuan niya na makaigsunan. Mao ang Dios nga nagpakamatay dito sa cross. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon ang pinapano. Sa panahon na kami masangpit sa ngalan mo, tunggu mo mga paghingi ko. Sumala sa mga saan mo, sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon ang pinapano.
mga pulong mo, mga saan mo kanako gikutan ko. Wala ka na sa sukad ba kaniya ko, ang pangalan ko, ikaw lang na Jesus. Sukat ka sa simbahan, ikaw kay siyun lang ilaan sa panahon na kami mo sambit sa ngalan mo. Tungkol mo mga paghamyo ko, sumala sa mga saan mo. Tinudanan ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako gikutan ko. Wala ka na sa sukat ka kaniya ko, ang pangalan ko, ikaw lamang Jesus. Tinudanan ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako gikutan ko. Wala ka na sa sukat ba kaniya ko, ang pangalan ko, ang pangalan ko, ang pangalan ko, ikaw lang ang Jesus. You are now listening with Pastor. You are now listening with Pastor Kim. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Magisahi mong ngalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan, lauman. Walay buta malisod, diha sa imong mga kamot, padayag ka sa imong dahon. O Jesus,
Kim on air. Palingap mong kamong nagsunod na din sa Shine FM 95.9 sa ito nga Facebook Live. Hi, hello kaninyo nga tanan. Good evening, Danny Fuentes, Jennifer. Mayang gabi, Pastor Kim. God bless. Okay, sabda ni Ili Pakunla, taga-plagatasanon ko, Pastor, pero na ako karon sa gihalngan. Og ni Jovi Tinoy, thank you for watching. Makaigsunan mga pinagakuntik paminawan sa ato nga kinabuhi. Daghang mga butang nga ginadili. Daghang mga butang nga gusto sa atong kagalingon. Daghang mga butang atong gipaningkamutan nga maangkon. Pero ang pangutana diha karon, tanan atong gipangandoy o gitinguha, uyon ba sa atong labaw nga makagagahom? Ning uyon ba siya niini mga kaigsunan? Kay dili tanang gusto sa atong unod gusto sa Dios. Dili tanang gusto sa atong mata gusto sa Dios nga imong tanahon. Dili tanang gusto sa atong kasing-kasing gusto sa Dios nga imong pitikon sa imong kasing-kasing. Makaigsunan ko nga nagsunod na minaw naglantaw. Tinguha ang pagpahimuot sa Ginoo, balakag magsakripisyo ka kay langit nagpaabot kanimo. Makaigsunan ayog tuguti nga magmalipayon ka karon pero naa kay gibiyaan nga kagulanan. Ayaw pag move on kung naa kay gitumban. Kay kana maabot ang panahon, panilingon ka. Sama sa kong gitudlo kana kaniadto makaigsunan ako ning pagabalikon. Bisag magmalipayon ka karon. Bisag mag-enjoy ka karon. Apan naa kay gibiyaan nga wala pa masitol, maningil ninimo sa umabot nga panahon. Nindot nga mubiya nga limpyo ang imong gibiyaan. Kay kun nimbiya ka og hugason, inigbalik nimo hugason. Kung nimbiya kag labhonon, inigbalik nimo labonon. Labhi daan, hugasi daan, samtang mo panaw ka sa bisan asa ka mo adto, wala kay labhonon o wala kay hugason. Hopefully imong masabtan. Bisan pag nagbalipayon ka sa imong gipadulngan, muli ra ka og haing kagikan. Nindot ang imong gibiyaan nga limpyo daan, kay bisag unsang orasaha ka pwedeng imong balikan. Wala mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw, ayaw pagbiya og lama, biyahe nga limpyo. Muna sa atong pag-alagad si Ginoo, bisag asa pata padulong, kung naay gibiyaan nato nga wala pa nato masitol, naa kay balikan o naa kay paabuton. Una mga kaigsunan, musultitas kamaturan kay kamaturan maghatag og kagawasan. Mas nindot nga nangalagad ta si Ginoo ning atong simbahan niadtos bulaton, wala gibiya ang kasalanan o gidaladala ang kasalanan. Kay kasalanan mga kaigsunan, maningil og maningil kita. Maningil og maningil kita. Muna ako magatudlog magapaabot kaninyo sa manindot nga mensahe. Higugmaa ang matarong, isalikway ang dautan, kay ang Dios kanunay nimo nga maguban. Salamat mga kaigsunan sa inyong pagsunod o pagpaminaw, dinhi na lamang kukutob. Salamat sa inyong nga pagsuporta o salamat akong gilantaw. Salamat sa mga nag-shares. Kamong tanan ga share sa atong nga live karon mga kaigsunan. Ako magadeklara diha kanimo, ikaw nga nag-share sa live. Okay? Ikaw nga nag-share sa live mga kaigsunan, naa kay madawat gikan sa Ginoo. Maybe this week or maybe tomorrow. Pabor nga ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung ikaw nag-share, bisag uska milyon pa mo nga nag-share, makadawat mo og gikan sa Ginoo, i-claim ina amen. Kung naglantaw pa ka nga nag-share, say it amen. Kung naglantaw pa ka, unya naka-share gyud ka nga kinasing-kasing, kay ang imong gi-share dili ni
games, dili ni online sugal, dili ni unsa mga kaigsunan. Nag-share ka sa nagmantala sa pulong sa Ginoo nga pagbuak sa trabaho sa demonyo, nga diin ang mensahe sa Dios mo kalat sa tibok kalibutan ug mo'y maghatag og kinabuhi sa tanan nga mga tao nga nagpaduol o sa tanan nga mga tao nga makaangkon og kaluwasan. Kamong nag-share mga kaigsunan sa live, may madawat ka. Akong ihangyo og akong pangayoon sa Ginoo. Karon ikaw adunay hinlo og putli nga kasing-kasing. Yes, kamong nag-ingong amen, kita ko. Nag-share mo. Kay kalabanan sa uban nga mga naay Facebook, ang akong makit-an nga mga shares katong naay gamanihan, katong naay nang hatag, or uban pa, katong mauban. Grabe kay mo makaigsun, sultian tamos doon, maybe appeal mo. Angko na lang gid mo makaigsunan. Katong ga promise og mohatag kwarta, butang o unsa pa, nag-follow gid mo no. May nalamang matawagan, may nalamang matsambaan, may nalaman makabugas. Mga kaigsunan, ane, tanawa ko no, kinsa nang imong gi-follow. I-check mga kaigsoon na wala ko mag-condemn ha. You are Christian. Kinsa ang dapat i-follow sa Christian? Kining akong Facebook, wa ni income. Kung wala ni naka-professional mode. Unprofessional ni. So meaning to say, di ni maabot sa point ka mag-income or onsa pa. Wala ko mag-after og followers. Ang ako gi-after mga kaigsunan, mo follow ni Jesus. Kaya wag yung ko magtinguha mga kaigsunan nga maka-income ko sa Facebook. Nagtinguha ko daghang malangit. Ang akong gitinguha daghang malangit. Dili ko wala ko mangandoy nga daghang mag-follow na ako sa akong Facebook. Ang akong daghang malangit. I-follow ninyo si Jesus. Read your Bible. Nag-follow ka ni Jesus. Buhata ang iyang mga sugo mga kaigsunan kay maangko nimo. So muna mga kaigsunan, akong ginapaabot ya kanina, i-claim ninyo. Kung kanunay kang nag-share sa mga mag-uwalay, dili lang kay ako, daghang mag-uwalay sa Biblia. I-follow ninyo sila. I-follow ninyo ang mga nag-uwalay sa Facebook nga gikan sa Biblia. Ngayon makita ang ilang kinabuhi first. Tanawa ko sa mga kaigsunan unsa ang ilang kinabuhi, sa ilang background. Posible makaigsunan makakita mo bati nila kaniad to. Pero i-check pag-ayo mga kaigsunan ug unsa sila paggamit sa Ginoo. Ay dito ka discourage kung nakita nimo nga diin naay mga bati. That is normal. Pero dili normal ang nagpabilin sa pagpakasala. Salamat mga kaigsunan sa Dios ngayong gihatag o i-claim na mga kaigsunan adunay buhaton ng Dios imong kinabuhi. Hopefully kanunay ko maka-live mga kaigsunan. Kanunay tang taga-kusog kaligon tungod kabisi man tas mga bulaton nga gisangon sa Ginoo mga pinangga. Manang di ko busy pag-entertain sa mga basura nga mga unsa pala diha. Busy ko sa pag-entertain sa mga pulong sa Ginoo nga dapat na kong isabuag diha kaninyo. So mga kaigsunan ining oras ug takna sa gabiyon mag-ampo ta. Sabay tas mga pag-ampo.
Sabay ta mga kaigsunan ining oras ug takna sa kagabion atong himuon kini nga pag-ampo mga kaigsunan nga kinasing-kasing gayud. Ayaw nyo tuguti mga kaigsunan nga mahimo lamang walay bili, mahimo lamang walay kapuslanan ang atong pagsunod ug pag-alaga diha sa Ginoo. So ato ning himuon mga kaigsunan ang mainiton nga pag-ampo diha sa Ginoo. Salamat kay ninyo nga nag-share. Salamat kayo padayon sa pag-alagad sa Ginoo bisan asa mo. Ay mo kalimot. Og naamoy problema, naamoy paampuan o naamoy patabangan o naamoy pangutana about sa Biblia mga kaigsunan, ayaw mo kaulaw pag chat nako. Kay tabangan ta mo mga kaigsunan. Bisan sa mga pagabisag asa pa kandapita na kinahanglan nagtabang abag sa mga pagampo. Tabangan ti kaigsuon ko. I-claim ninyo ang unsay saad sa Ginoo. Dili ako ang mo-bless nimo kun dili ang Ginoo. Pero gitagaan ko sa Dios o katungod sa pagwali sa maayong balita. Aron ka masayod unsaon nga mapanalanginan ka. Sunda ang iyang kabubuton ug maangkon nimo ang iyang saad. Bulahan ka mo. Kung nagsunod o nagtuman siyang kabubuton makakaon ka mo sa inyong hinaguan. Gipalangga gimahal ka sa Ginoo igsoon. Ayog tugote nga mawala kini diha kanimo. Ipaglaban og unsay tama, barog sa unsay sumala sa Biblia. Ayaw pagtinalawan, magwaisugon ka kay Ginoo ka imong kauban. Amahan na mo nga langit ng dalaygon ka sulay katapusan. Niya kami Lord nagkahiusa ini kagabion aron imantala ang maayong balita nga maghatag og kaluwasan kagawasan ngadto sa tanang tao nga andam mo tuog modawat diha kanimo. Salamat Lord ini nga mga oras dalaygon ka sulay katapusan ikaw ang Dios nga naghatag og kinabuhi kanako sa akong pamilya ug sa mga tawo naglantaw na minaw karon. Salamat Lord nga imong gitagaag kahigayonan nga makawali makatudlo. Salamat Lord nga imong gitagag kahigayonan nga makapaminaw sa imong mga pulong nga mo'y maghatag namo kagawasan o kaligon. Nga dili kami angay magluya-luya, dili kami angay magpadala sa ulog-ulog sa tanas Lord. Lord magmaisugon kami sa pagsultis ka matuoran. Lord akong ginaampo ginahangyo diha kanimo karon. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman ng tanan nga nag-share sa live Ginoo sa imong mga pulong makadawat sila. Depende silang panginhanglan ug sumala sa imong kabubuton. Lord, makadawat sila Lord ug magpasalamat sila diha kanimo kay may buhaton ka kaayuhan man panalangin man salapi man sakyanan man balay man yuta man pananuman o man pagino ila kining madawat magmalipayon sila Ginoo magbayak ug modesisyon sila Lord salamat wala gad nagyud ko kanimong matinud-anon kay imo kong gitagaan og dakong panalangin salamat Lord sa tanan ug magapahinomdom ka sa mga tawo Ginoo nga napas kalibutan ang pagpadayon sa pagpakasala mo resulta kinig kamatayon. Apan salamat Lord sa kinabuhi nga nagdala kanamo. Nini nga kagabion mao ang imong pulong. Salamat sa mga naminaw kung adunay sakit balatian problema kalisdanan makadawat sila kayuhan ini nga orasa. Dalaygon kasulay katapusan bisag asa kami moadto Lord unsay imong buhaton na aka sa kanunay. Salamat kay Lord sa tanang galantaw sa tanang naminaw sa tanang naa sa ilang panimalay karon. I pray ang ilang pag-alagad sa Ginoo kanunay magmainiton, ang ilang pagsunod diha kanimo kanunay Lord magmadasigon adlaw o gabi. Salamat Amahan ini nga mga oras akong ginatugyan ginasalig kanimo ang tanan. Pinagi si mga anak nga maos nga Kristong luwas ang tanan magaingon. Amen og amen. Salamat sa Ginoo, dalaygon kayong Dios mga kaigsunan ining oras ug takna sa kagabion. Hangtod na sab sa sunod higayon mga kaigsunan. So shutdown na ta mga pinangga. Okay, shutdown na ta, palong na ta sa to nga pag-broadcast. Nainining, may gabi diha kanimo. Og sa tanan nga nagsunod og naminaw sa tanan sa to nga broadcast ini nga kagabion, walay hunog, walay undang pagmahal. So kaninyong tanan, uban sa akong pamilya, sa akong amahan, sa akong inahan, sa akong mga igsuon, sa akong asawa, mga anak, kaninyo nga mga viewers, daghang kayong salamat sa walay hunog, walay undang ninyo nga paghatag o pagtagad, pagsuporta nining nga mao nga buluhaton. Salamat sa itong mga kaigsunan diha sa may Barangay Ili, diha sa may Kalabitin, diha sa may Apalali, diha sa may Malagikik, diha sa may Ayungon, diha sa may Maragondong o diha sa may Kulasi. Dalaygon nga ito ang buhi nga Dios kaninyong tanan mga kaigsunan, padayon kita sa pag-alagad, pagsunod sa Ginoo.
Salamat mga kaigsunan. God bless kanitong tanan. Bye-bye mga kaigsunan ko. Ang Dios magapanalangin, maghatag og dugang kalig-on kanatong tanan. So, ang Dios magauban sa ngalan sa tibok persa ni nga mao nga sibianan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin makasalo mag-iom kaniyo nga sa katapusan nga sa tanang plano ug sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, pwede ka natong sipyaton. Apan ayaw lang yung sipyata ang pagtuog pagdawat sa Ginoo. Salamat og maayong gabi kanatong tanan. Bye-bye mga pinangga. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. You have been listening to 95.9 Christian radio station Shine FM, owned by God and managed by Pastor Kim Ryan Macason. Our studio is located at Batang Tihil, Gihungan City, Negros Oriental. A non-commercial radio station fulfilling its clear intent of broadcasting the good news for the salvation of all and playing heart-captivating Christian music, encouraging